Aron pagdisiplina sa kabatanunan og bisa na sa mahamtong nga nagdumili og libal-libal sa pagtuman sa curfew. Pipila sa mga mulupyo sa Barangay Ermita ning Dakbayan Sugbo ang ipasiting on the air. Ang report ni Femari Dumabok. Nag-trending karon sa social media ang post ni Ermita Konsyal F. Ropinta sa kuha nga hulagway sa Katagi Barangay nga nagdumili pagtahod sa curfew sa miaging semana. Sa iyang post, matod niya nga ang mga lalaki nga nagsakpang galaroy-laroy sa kadalanan nga way igong rason samtang ana ang curfew. Miani ang post og 2,500 ka mga shares ug kapin sa 600 ka mga reaction ug sagad sa mga comments nakadaig. Ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ni patuman og curfew sugod sa alas 8 sa gabi hangtod sa alas 5 sa kadlawon. Paglimit sa mga tao sa gawas paglikay sa coronavirus. Giklaro ni Ermita Kapitan Mark Amiral nga usa lang kini sa ilang pamaagi sa pagdisiplina. Gani atol sa pagkuyog sa balitang bisdak sa ilang pagpatuman og curfew. Dunagi mga batanon ang gigukod og nasuta nga usa kanila taga silingang barangay. Wa na hinuon sila gipasit on the air, human na ngayo og pasaylo. Na malagay usahay mga gahi kay uba mga batanon ba. Nga usahay kami ray tan-aon. So mao to ang atong kapulisan murag nainit na sad. That's that mao tong gipahamtangan jud sila og sit on the air. So mga tulo or upat mga disiplina kay bawo biya ka. Kung di sad nimo kuan yaga-yagaan naman tanin lamang gud. Yan mas Asa may bato ni masuna? sa iyo na matog. Social distancing ba? Ano sa social distancing? Bawal kami man. Di ba ito? Ay, virus na makauyam na ha. Sige ha, sangat. Diha sa pag-roving sa mga opisyal sa barangay uban sa ilang mga tanod ug kapulisan. Unang gibisita ang Carbon Public Market pagsiguro nga nang hipos na ang namaligya pa sa 8 sa gabi. Gitugtan man ang mga vendor nga sa gibiligyaan ra mga tulog apan gipasidan-an gyud sila nga motuma sa social distancing. So ikalas 8 sa gabi ma'am kinahanglan manghipos na gyud sila. So dili siya ingon hipos nga sinhipos ma'am ila lang tabunan ang ilang kuan ma'am ilang mga panindat using trapal kay wala namang joy ka nang mobaligya. Kay once nga naay makita na mo ma'am amo gyud na siya ipatawag na siya ma'am. Natay ma-rescue dadon na to sa barangay atong i-profiling then dadon sa station para natay pagahimuon nga murag seminar nila ba at least makibaw sila unsa ni atong gihimo dili na siya ordinaryo nga para katong curfew operation sa katong wala pa ang COVID-19 nga murag simple lang atong problema. Samtang kining 24 ka mga mulupyo sa Barangay Tejero Dakbayan sa Subo nga wa gyud dituman sa curfew sud na sa kaunom nga gabi. Gawas sa subling gipasabot kalabot sa sakit kadala sa COVID-19, ang gibaharan nga sa sunod nga di gihapon motahod sa curfew, palimpyuhon sila sa kanal isip community service. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.